Sa gugma sa tao, mao gyud ang Dios. Motoo ba ta nga gihigugma ta pag-ayo sa Dios? Amen. Nabuhi pa ta hangtod karon, ebidensya ni sa dako nga gugma sa Ginoo. Ang common kay nga bersikulo sa Bible sa John 3:16, gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan. Og tungod niya na gihatag iyang bugtong anak. Kinsa nga bugtong anak? Mao si Jesus. Nga ang tanan mutuon niya dili malaglag apan may kinabuhi nga walay katapusan. So gusto na ko ni ipasabot sa inyo, kining dako kaing gugma sa Ginoo. Gigugma tang tanan sa Ginoo. Taniwala man nga kitang tanan aminado ta nga natay kapakyasan. Walay hingpit nato. Sa Roma 3:10 nga wala gi matarong, wa gi bisang usa, tanan kita dunay makapakyasan. Roma 3:23, ang tanan nakasala og nahilayo ta sa Dios. So try to imagine, tungod kay kitang tanan nakasala, nahilayo daw ta sa Dios, sumala sa Bible. Apan tungod kay gihigugma na kita sa Dios, ang Dios naghimo sa iyang dakong plano aron mahibalik ta niya. Unsa may gibuhat sa Dios? Balikon nako ang John 3:16. Gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan og tungod niya na gihatag ang iyang bugtong anak. Now giunsa pagdemonstra sa Dios ang iyang gugma? Pinagi siyang bugtong anak. Kinsa nga bugtong anak? Si Jesus. Sa ato pa, si Jesus siya ang nahimong perfect nga demonstration sa gitawag og the Father's love. Giunsa pagpakita ni Jesus ang gugma nga ni kanato pinagi siyang paghatag sa iyang kinabuhi. Pagtugyan, paghalad hantod sa gitawag og kamatayon dito sa Krus Kalbaryo. Mao din ni gugma. Si Jason og si Jennifer, ako kadaghan naman ko gikasal. Usag yun na kung gusto i-emphasize nila na kung tinuotang nga higugma sa tong partner, kung naghimo na kag kabinat, kay kabinat man ni pakigsaad, hantod na yun na sa kamatayon. Amen. Kabinat na siya, dili na ordinaryo nga pakigsaad. Sama na kag sa gibuhat sa Dios. Kay gihigugma ta niya, gipakamatyan ta, pinagi siyang bugtong anak na si Jesus. So ang yabi karon sa mao nga sakripisyo ni Jesus sa kamatayon nga ang tao mutuo. So ang yabi sa ato ang kapasayloan, kaluwasan o kadaugan sa kinabuhi, simple lang. Ang mutuon niya di malaglag. Apan may kinabuhi walay katapusan. So ang gibuhat sa Dios kanato pinagi sa kamatayon siyang bugtong anak nga si Jesus. Ang atong buhaton, ang response nato simple ra gyud kay tanan. Mutuo ta niya na kung wala si Jesus nagsakripisyo sa Krus Kalbaryo, kung wala siya namatay gilubong nabanhaw, walay kaluwasan natong tanan. Naunsa may pinakadakong butang at angay natong tuan og dawaton karon. Atong tuan og dawaton nato nga si Jesus ang dalan, siya ang paagis kaluwasan. Siya mismo ang nag-introduce siyang kaugalingon sa John 14:6. Ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran, way makato samahan gawas na ni kanako. Si Jesus ang nagpaila. Sa ato pa ang dalan sa kaluwasan nga matutag langit siya. Dili lang di ay simbahan, dili day dominasyon, dili day reliyon, dili day pundok, dili day asosasyon. Si Kristo ang nagpasalig insa ako ang dalan, ako ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makato samahan sa langit gawas na ni kanako. Taliwala man nga ikaw ug ako dunay kakulangon ug kapakyasan na hilayo ta tungod sa sala. Ang sala mo'y musiparate sa tao ngadto sa Dios. Muna nga importante sa tao na kasing-kasing nga mapaubsanon ta. Kay ang Dios nangita sa taong dunay kasing-kasing mapaubsanon. Ang taong pinakaisog dili tong may manumbag, may mga rate. Ang taong pinakaisog katong moangkon nga siya nakasala. Moangkon siya nga wa siya mahimo. Moangkon siya nga nanginanglan sa Dios. So makaigsunan ini nga kapunon, simple lang gusto na ko ipasabot sa inyo. Dapat ta mamotivate ta sa gugma sa Dios. Dili lang sa gugma sa tao. So say ang gugma sa tao mailang mo pasalig niya. Mahanaw ra day gyapon. Apan kung gugma sa Dios ang ato ipairal sa tong kasing-kasing, maimpluwensyahan ta sa gugma sa Dios. Moabot gyud sa punto nga ikaw usab makapasali ka sa kaugalingon nga tirud anay pod imong gugma sa imong isip ka tao. Unsa pakaha kung manggi asawa or manggi uyab nga moabot sila sa punto nga muduol sila sa Dios diya sa kaminyoon. So dini nga kaapunon
unta nga natay gamay nga nasabtan nga ang gugma sa Dios nga Amahan labihan kadako estanan gipakita niya pinagi sa usa ka sakripisyo. Pinagi sa kamatayon ni Jesus nga siyang nahimong sacrificial offering, siyang bayad sa imong sala ug sa akong sala aron makabalik ta dito sa Dios nga Amahan. So ang buhaton nato simple lang mutuo ta. Muang punta nga kita nakasala, muang punta nga di ta kalustong kaugalingon, tuan nato sa Jesus na siya ang paagis kaluwasan. Amen. Kita bang tanan yung kapunon karon mo ang kunta nga di pa kaluwas itong kaugalingon. Mo ang kunta nga si Jesus sa Dios ang paagi nga makaadto sa langit. Samtang buhi pa ta makaigsunan, seryosoho nato ang atong individual nga relasyon sa Ginoo. Kaya ang kamatayon mo abot anytime. Busa mintras buhi pa ta, ilho nato siya nga atong Ginoo og manluluwas. So nini nga kapunon maghimo ta og usa ka simpleng pag-ampo and then mo proceed na din ta sa atong proper nga kini discussion or sharing sa ato ang purpose anong niata karon. Pwede ta mo balik ba sa makadiyot sa pagtindog? Mahimo ta sa usa ka pag-ampo. Ang Bible nagsulti sa Roma 10:9 kung isugid nimo si mong baba nga sa Jesus siyang Ginoo og mutuo ka sa kinasingkasing nga siya nabanhaw gikan sa mga patay nan ikaw mamaluwas. Importante igsoon mintras may pataglawas, siguraduhon nato nga naluwas ta tungod ni Kristo. So ang paagi sa kaluwasan, una isugid nato. Mo na gitawag confession, paghinulsol. Ikumpisal nato. Asa nato ikumpisal sa Ginoo. Balikon nako ang Roma 10:9 kung isugid nimo sa imong baba nga sa Jesus siya ang Ginoo og mutuo ka sa kinasingkasing nga siya nabanhaw ka sa mga patay nan ikaw mamaluwas. So hinumdumin ni makaigsunan nga isugid nimo mao na importante kay tao. Natay confession nga si Jesus atong giangkod nga Ginoo. Now ang pulong nga Lord or Ginoo meaning sa tinuod nga translation ana gikan sa Greek word nagpasabot na nga siya imong agalon or say owner tag iya sa imong kinabuhi. So if you confess that Jesus is Lord, meaning giangkon nimo nga siya ang imong agalon. So karong orasa mo challenge ko ninyo kung buot ka mohimo ani nga confession nato pagsugid nga si Jesus siya ang atong agalon. Unya dili lamang taman sa pagsugid apan gisiguraduha nga gikan gyud sulod sa imong kasing-kasing. Kaya ang gitan-aw sa Ginoo tong kasing-kasing, pasayloon tas Ginoo o diha magsugod nga Dios mamuhat sa imong kinabuhi, tabangan tas Ginoo, panalanginan tas Ginoo, iyahan ka sa Ginoo sa imong mga plano. Nagikan karon siya na maghari sa imong kinabuhi. Pwede ba nga nini orasa muban kanako nini nga simpleng pag-ampo sa covenant prayer sa pagsugid nato nga si Jesus atong Ginoo. Uban kanako kung buot ka mahimo nini nga pag-ampo. Langit nun nga mahan, Langit na niya. akong balikon, langit nun nga mahan, Langit na niya, man. Dios nga magagahom sa tanan. Diyos magagawin sa Akong isugid Ginoong Dios nga karong orasa pero asas. wala ko'y mahimo. Wala yun. Dili ko kaluwas sa akong kaugalingon. Akong isugid Ginoo nga pinagi kang Jesus nga namatay sa krus sa Kalbaryo. Gilubong og nabanhaw. Mituo ko amahan nga pinagi sa kamatayon ni Jesus. Nalukat ako gikan sa tunglo sa sala. Akong isugid Ginoong Jesus nga ikaw ang dalan, ikaw ang kinabuhi, ikaw ang kamatuoran. Dili ko kadto sa amahan sa langit, gawas lamang kanimo. Akong hinulsulan Ginoong Dios ang tanan akong kapakyasan nga akong nabuhat sa hunahuna man sa akong pagpamulong o bisan sa akong binuhatan. Sa ano. Hugasi ko Ginoong Jesus, pinagi sa imong bililhon nga dugo. Isulat Ginoong Jesus ang akong pangalan sa libros kinabuhi. Inumdumi ako sa adlaw Sa ano. nga ikaw mo balik. Kining tanan, akong gipangayo, akong gipasalamatan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Atong palakpakan si Lord Jesus.